Ma'am na si Punsyano. Punsyano? Nadra? Oo. Sir, may yung hapon, sir. Sa Tagay Ay, niya. ang ano, sir, si Sir Marvin, yung anak. Si Dudoy. Ano, sir, kaning balance niya sa ano, sir, sa iyang eskwelahan. Kailangan na mo isingil sa pinagi sa Mo ba? Oo, kailangan na mo siya kuhaan o pangbayad. Wala na mo ito na update, good, sir. Wala na nabayaran ba? Dito pwede nga sa pensyon na lang nako deduction na. Didak? Oh. Ay, dili po pwede, sir, kay lahi ko na imong pensyon ko, dili po pwede isapaw na dito magdidak kay pensyon po. Lahi siya ba? Nya lahi po sa ano, sa imong anak na bayaran kwilahan. So, trabaho namin sa Argento na. So, ano ba, deduction sa sweldo or Di, kailangan yun na muna bayaran karon, sir. Oo, kay mo man gud i-kuan gud karon. Nya napod may papilis dira. Napod may papilapan sa imuha, mga papilis dira karon. Nagikan sa inyong eskwelahan ni Sir Marvin. si Marvin Sir, ngayong hapon. Kanya, sir, bayaran mo na. Wala pa may kwarta ron. Awit ko'y alay ko sa aking mahal na ama. Sa araw na ito, nais ko magpasalamat sa kanya. Kay sarap ng may isang ama. Sa hirap lagi kong kasama. Lungkot ko'y kanyang pinasasaya. Pagkausap ko siya. Salamat sa may kapal at ako'y mayroong isang ama. Ano na lang, sir, mag-promissory na lang ka. May bayran nun dyan. Sa amuang kuan, sir, 4,000 sa iyahang first kuan, quarter niya. Kwarta niya, pila man na siya katanan, ang total yun. Bali, 5 lang, sir. 5 5 quarter lang siya. times 4. Magana, sir. Pero dili na nimo siya kaisahog bayad. Matamat lang. Oo. Pero nami ano dira papilis para matanaw nimo naman dira po. Pakita Kaya naman. man may pwede makabayad, wala man nito ama mig-change. Tagaan lang ka na mo account na mo, sir, o sa kuan, pangalan sa company na inyo ang bayaran. Nami po nga papilis dira, sir. Tanaw lang na to. Dali, sir. Nagmamahal at darasal, dumaramay sa akin sa tuya. Kay sarap ng may isang ama. Sa hirap lagi kong kasama. Surprise! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Isang atang TV, sir. Naila juga, sir.
Sir, dito lang ka, sir. Sige lang. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, blow the candle, sir. Happy birthday! So, sir, kabalo pa king sa naghatag ano sa inyo? Wala eh. So, what yung ka-idea kung isa'y naghatag? Wala eh. So, sir, naa siya yung message para sa imo, ha, sir? Lingkod lang sa... Lingkod lang, sir. Akong basahon niya ang mensahe para sa imo, ha? Ana siya, sir, oh. Salamat sa tanan-tanan pa. You are the best father in the world. We are thankful to God for having you as our father. We wish that you will have a long, long years to come and good health. Salamat sa mga sakripisyo ninyo ni Mama, sa mga effort o struggles nga inyuhang giagian. Just to support us nga makahuman mi og eskwela. We love you pa and sorry sa mga expectation ninyo ni Mama nga wala na mo na-accomplish. Ito ang iyahang message. Asa yung partner, sir? Wala ko pa. Ah, wala na. So anak na lang. So, ali ma'am, ikaw to ma'am. Hindi mo taday. Tapad. Dudoy. Wala ka doy. Apil niya nang. Ilan do pamutanan. Sige lang, wala exempted ka ron. So, ma'am, sa may birthday wish ni mo sa imong father. Long life and sana kuan magbinuutan. Sige pa. Happy birthday. So first time na muna handaan ka. Ika 60. Dali na, doy. Ang sa may birthday wish ni mo, sir. Ang tao, may lawas papa, tigaan pagtastas ng edad. Happy birthday pa, God bless. Okay. So, ikaw ma'am, sa may birthday wish. I hope very very happy. Always. Apil mo din ito. Lagi siyak lagi diri na ba? So, ikaw sir, sa may message di mo sa imong mga anak na nagpa-surprise ani? Nagpasalamat ko nila na surprise ko ron nga adlaw wag ko kabalo nga inani ang mga events nila nga para sa kuwa. O kana butan kay sila para sa kuwa. Hope lang ko sa Ginoo nga magpadayon na ilang kabutan para sa kuwa. Ito lang, sir. Okay, happy birthday! So, nag-request man na imong anak, napasayawon no kag isa. Sige na! Sige na! Sige na, sir!